morning. Welcome to my channel. And sa umagang ito ay ating pag-aralan ng isang magandang mensahe. Just check everything and continuous na tayo sa ating pag-aaral tungkol sa mga katuruan ng ating Panginoon. So, sa umagang ito ay pag-aralan natin ang paghukom ng Diyos. So, basahin natin sa Ezekiel 14. Actually, ito is Bisaya version and magbisaya ta para na sa tanan nga mga Bisaya o sa tanan sa mga dili Bisaya, pwede nato i-translate sa lain nga pinulungan. O sa pagkaroon kinining buntaga, maayo kayo ang mensahe nga gihatag sa Ginoo kanato. So dili gyud nako mapugnan na no share pod diha sa inyo ha. So ang pulong sa Ginoo diri sa Ezekiel 14 versikulo 12 hangtod 23. Kini nag-ingon ug ang Ginoo mingon kanako, tawo, kung makasala kanako ang usa ka nasud tungod sa ilang pagbiya kanako, silutan ko kini ug kuhaon ang gisaligan nila sa ilang pagkaon, ug padad-an ko sila gutom aron mga matay ang mga tawo. O kahayupan, bisan pag nagpuyo uban kanila si Noe, si Daniel o si Job, kinira sila'y maluwas tungod sa ilang pagkamatarong. Ang Ginoong Dios mao nagsulti niini, kung patunghaon ko sa ilang nasud ang mga ihalas nga mananap aron mulaglag niini ug mahimo kining kamingawan, ug wala nay tawo nga moagi niini tungod sa mga mananap, ug bisan pag nagpuyo uban kanila kining maong tawo, kaning maong tulo ka tawo, tungod kay ako Dios man nga buhi, kining tulo ka tawo dili makaluwas sa ilang mga anak, kundili sa ilang kaugalingon lamang, ug ang yuta mahimong kamingawan. Ang Ginoong Dios mao'y nagsulti niini. O kun padad-an kog espada ang maong yuta ug moingon ako nga ipahabas ko sa espada ang nasud ug pamatyon ang mga tawo ug mga mananap, ug bisan pag nagpuyo uban kanila kining tulo ka tawo, tungod kay ako Dios man nga buhi, kining tulo ka tawo dili makaluwas sa ilang mga anak. Ang ilang kaugalingon sakit ug tagbawon ko ang akong kaligut-gut pinaagi sa pagpamatay sa mga tawo ug sa mga mananap. Bisan pag nagpuyo uban kanila si Noe, si Daniel ug si Job, tungod kay ako buhi man nga Dios, kining tulo ka tawo dili makaluwas sa ilang mga anak. Maoray maluwas ang ilang kaugalingon tungod sa ilang pagkamatarong. Ang Ginoong Dios mao'y nagsulti niini. Kini ang gisulti sa Ginoong Dios, ipadala ko sa Jerusalem ang upat kadagkong silot, ang gubat, gutom, bangis nga mga mananap ug sakit, nga mulaglag sa mga tawo ug sa mga mananap. Kung aduna pagayon mahabilin nga maoy motabang sa ilang mga anak aron makaikyas, unya muduol sila kanimo ug makita mo nga ang ilang pagkadautan masayod ka nga husto ang silot nga gipahamtang ko sa Jerusalem. Makasabot ka nga dautan sila kaayo ug masayran mo nga wala ko buhata ang tanan kong gihimo niini sa wala lamay kapasikaran. Ang Ginoong Dios mao'y nagsulti niini. Amen. So kini ang hukom sa Dios sa tanan nga nasud, dili gayud nato malilong na kada adlaw karon adunay mga kaguliyang gubat, no? Kini giingon sa Ginoo nga padad-an gayud
sa Dios og 3 ka silot, no? Upat ka dagkong silot mao ang gubat, gutom, bangis nga mga mananap ug sakit. Particularly giingon ni sa Dios sa mga Jerusalem, pero I believe na nagtuo ko nga ang kining tanan nga hitabo karon sa kalibutan, ang Dios gayud naghukom. O bisan pag bisan pag nagpuyo kanato ang mga kining 3 ka pinaka matarong o dagkong tawo sa kasaysayan, si Noe, si Daniel o si Job, no? Sama sa nahitabo ni Noe kaniadto na ang Dios grabe ang iyang kasuko. Si Noe, sa panahon ni Noe, sila lang, iya lamang panimalay, maoy naluwas, 8 lang sila, no? Si Daniel sab, no, siya naa sila nagpuyo sa Babylon. Gipamatud-an gyud sa Dios ang iyang gahom. Ug mangutana kita, unsa man di ay kinsa na lang man di ay ang maluwas, unsa na may angay natong buhaton karon. So giklaro gayud kaayo sa Ginoo dinhi nga bisan pag magpuyo, no, kining 3 ka tawo uban kanato, apan dili gayud sila makapaluwas, dili gayud sila makaluwas, dili gayud sila maoy moluwas. Kinsa man di ay ang manluluwas, walay lain. Diri sa Juan 3:21, sa unsang paagi kita maluwas karong panahona, no, nasayod kita ang tanan nga walay lain kundi si Ginoong Hesukristo lang. Siya ang atong manluluwas. O si Jesus miingon sa iyang mga pulong dinhi sa 3 sa Juan 20 versikulo 21, apan ang magbuhat sumala sa kamatuoran moduol sa kahayag aron makita nga nagmatinumanon siya sa Dios. So ang matag-o sa kanato pagahukman base sa atong mga binuhatan, ug base sa atong mga binuhatan ang Dios nagatan-aw sa atong kasing-kasing, sa motibo sa atong kasing-kasing. Sa ato ang pagtuo kang Hesukristo, mao kini ang naghatag kanato kaluwasan. So kung mudawat day kita kang Hesukristo, kinsa man siya, no? Kung ang tao magbuhat sumala sa kamatuoran ug ang kamatuoran mao'y makapahiling kawas kaniya, gikan niining tanan nga hukom o nga silot sa atong buhi nga Dios. Kining tanan nga mga silot sa atong buhi nga Dios nahitabo na gayud karon, ug dili gayud nato kini mapugnan, no, bisan pag unsaon nato paghangyo ngadto sa atong buhi nga Dios, tungod kay ang Dios grabe na ang iyang kasuko, grabe na ang iyang silot nga gibahamtang. So mao nang ingon si Jesus nga bisan ang 2 ka tawo nga nagaling, ang isa kuhaon, ang isa ibilin. So very dayag na gyud kaayo kay nakita na gyud nato usab na ang kadautan sa mga tawo. So sa Juan 3:31 hangtod 36, ningon siya dinhi, siya nga gikan sa langit labaw sa tanan. So kinsa may gikan sa langit nga mianhi dinhi sa yuta, wala lain kundi si Jesus. Siya nga gikan sa yuta, yutan-on, og magsulti mahitungod sa mga butang nga yutan-on. Siya nga gikan sa langit labaw sa tanan, nagmatuod siya sa iyang nakita ug nadungog apan walay mituo sa iyang gisulti. Ang mutuo sa iyahang mensahe nagpamatuod nga matinud-anon ang Dios, kay ang sinugo sa Dios nagsulti sa mga pulong sa Dios, ug sa walay sukod ang Dios naghatag kaniya sa iyang espiritu. Ang amahan nahigugma sa iyang anak, o gitugyan sa amahan ang tanan ngadto kaniya. Ang mutuo sa anak may kinabuhing dayon,
apan ang dili motuo sa anak dili makabaton sa kinabuhing dayon. Magpabilin hinuon kaniya ang kapungot sa Dios hangtod sa kahangturan. Mga katawhan sa Dios, mga igsuon ko ni Kristo, no, kining tanan nga mga pulong sa atong Ginoong Hesukristo, nakahagit na ko karon sa paghatag og mensahe kaninyo nganuman kay nakita gayud nato ang mga nahitabo sa atong palibot. No, akong gi-encourage ang matag usa na magbaton gayud kita og relasyon diha sa atong buhi nga Dios. No, ang atong mga igsuon kaparintihan nga nag-alagad diha sa buhi nga Dios dili gayud makaluwas kanato. No, walay si kinsa nga makaluwas sa atong kaugalingon, gawas lang sa atong Ginoong manluluwas nga mao si Ginoong Hesus. Og kinahanglan nga magbaton gyud ta og relasyon ngadto kaniya, magbaton gyud ta og pagtuo, dili lang pagtuo nga nagatuo ka nga daw sama lang naay tinuod Ginoo, pero kinahanglan naay uban nga buhat, naay pagsanong sa kamatuoran. No, kay kung wala kitay pagtuo diha kang Ginoong Hesus, no, base sa pulong nga atong gibasa karon sa Juan 3:31, no, nagmatuod siya sa iyang nakita og nadungog apan walay mituo sa iyang gisulti. Rimnan kayo ni karon, daghan ang tinuod niingon nga nagtuo ni Hesukristo pero walay pagtuo. No, walay pagtuo sa tanang gipamulong ni Hesus, walay pagsanong sa iyang mga pulong. Ang kamatuoran nga gipamulong ni Ginoong Hesus kinahanglan buhaton nato, kinahanglan kinabuhion nato, kinahanglan tumanon nato kini. Kay ania kita dinhi sa yuta ug kita mga yutanon lamang kita. Pero siya nga gikan na sa langit, gikan siya sa langit ug ningnaog diri sa yuta, nagpamatuod siya nga sa tanan niyang nakita didto sa langit, no, aron kitang tanan nga ningtuo niya sa tanan niyang gipamatuod atong tumanon ug atong sanungon, dalon usab kita niya ngadto didto sa langit. So sama na kini ang kaato ang paglaom niining panahona, kini maoy ato ang huptan, no, kay ang sinugo sa Dios nagsulti sa mga pulong sa Dios, og sa walay sukod ang Dios naghatag kaniya sa iyang espiritu. So kung atong tumanon ang mga mensahe nga nagpamatuod nga matinud-anon ang Dios, no, ang Hesus na atong gituuhan, atong gitawag nga Kristo, Ginoo, kung ato ka nang himuon nga tinuod sa atong kinabuhi, kinahanglan gayud natong mapamatud-an usab sa atong kaugalingon na ang Dios matinud-anon, ang Dios buhi, ang Dios matarong, no. Ang motuo sa anak may kinabuhing dayon, apang dili motuo sa anak dili makabaton sa kinabuhing dayon. No, hinuon unsa diri ka words, magpabilin hunuon kaniya ang kapungot sa Dios hangtod sa kahangturan. Dili gayud salyon ang pag-ikyas sa kapungot sa Dios. Dili sayon, apan kinahanglan natong tuuhan kini, kay ang kapungot sa Dios grabe kaayo, no. Kung kining atong yutan-ong lawas karon, kung ang Dios mapungot nato bisan sa kadali lang, isa lang niya kapulong mahimong mubiya gikan nining lawasa ang espiritu sa Dios og mamatay gayud dayon ang tawo, mamatay kita. So unsa may angay natong buhaton, bisan daw ingon siya sa Ezekiel, bisan pag nagpuyo kita uban sa mga pinili sa Dios, no, bisan nagpuyo kita uban sa mga pinili sa Dios, dili gayud makaluwas. So kinsa man gyud ang atong gunitan, kinsa gayud ang atong tuuhan, kinahanglan relasyonon nato karon si Ginoong Hesus. Kinahanglan pangitaon nimo siya, kinahanglan imo siyang
tawgon, imo siyang seek Him. Muna ka na bang pangitao nato siya sa tibuok natong kasing-kasing, sa tibuok natong hunahuna, asa nato siya makita mga igsuon. Diri lang sa pagbasa sa Bible. Basahon nato ang pulong ni Kristo. Basahon nato ang iyahang mga gipanudlo ug ato kanang tumanon. No, ang pagkamatarong dili masayon. Ang pagpabilin ni Kristo dili lalim, dili masayon. Apan ang pagsanong kinahanglan natong paningkamutan o pangayoon diha sa to ang Ginoong Hesus. Maski ako naningkamot, kitang tanan kinahanglan maningkamot ug mutuo sa iyang mga gipamulong. Kay iniingon man siya ang kamatuoran mao'y makapahiling kawas kanato. Ug batunan nato kanunay ang kamatuoran nagikan lamang sa pulong ni Hesus. No, kay ang iyang mga pulong puno sa gahom ug kamatuoran nga mao'y makapahiling kawas sa tanan. So God bless you, maayong buntag mga igsuon. Mao lang ni akong ipahatag kaninyo nga mensahe nga gikan gayud kini sa Ginoo ug nadasi gayud ako sa pagpulong ngadto kaninyo kay dili gayud mahamay-hamay ang mahitabo sa paghukom sa Dios ug akong naato lang naabrihan lang nato ang atong salabutan, ang ato ang spiritual nga panglantaw. Nakita ako mismo, nakita nako kung unsa gayud kalisod, unsa gayud ang hitabo sa panahon nga ang Dios naghukom ug kung ato lang sabton ang mga panghitabo sa mga kalibutan karon, mga kamatay, gubat, mga bagyo ug daghang mga nangamatay, bisan asa ta molingi kana nagpamatuod nga ang Dios naghukom na gayud sa kalibutan. So kinahanglan kita magpabilin na matinud-anon ug pabiling matinuuhon ang atong pagtuo. Kinahanglan huptan nato kini ug dili gayud mahimong sama sa balud ang atong pagtuo. Kinahanglan motutok na kita karon ni Ginoong Hesukristo. Mututok kita kaniya, mutuon kita sa iyahang mga pulong, sa iyahang pagginabuhi diri sa yuta aron kanunay atong masinati ang grasya, ang panalangin nga dili gayud matapos, dili gayud mawala. Labaw sa tanan, dili mawala nato ang gasa sa Dios, mao ang kinabuhing walay katapusan. Kay kung kita kuhaon man o itugot man sa Dios na mawala o mamatay kita, aduna kitay paglaom, no, aduna kitay kinabuhing walay katapusan. God bless you and may the Lord bless you. Let me pray. Lord Jesus, thank you sa imong pagkamatinud-anon. Salamat sa imong gugma. Salamat sa imong pagpasaylo o pinaagi sa imong hamili nga dugo. Pasaylua kami, o Dios, limpyuhi ang among matag usa ka kasing-kasing ug hunahuna ug kuhaon mo ang tanang mga butang nga nakapababag sa among pagtuo diha kanimo. Bisan Lord, niini nga video ikaw magagamit niini sa tanang nagtan-aw nga mapadayunon, mapailubon, Ginoo. Ikaw magapapas sa tanan nilang kasaypanan ug tabangi ang matag usa nga mahibalik diha kanimo, nga muduol diha kanimo ug mo talikod sa tanang kasaypanan nga nakahatag og kapungot, kaligutgot sa atong Amahan nga langitnon. Ginoo, sapat na ang imong hamili nga dugo, ang imong kinabuhi nga giula sa krus aron pagredeem sa matag usa kanamo. Lord, I pray akong gaampo kog kaluoy alang sa tanang katawhan nga naa sa kaguliyang karon, nga naa sa gubat, sa Lebanon, sa Jerusalem, o God. Nagaampo ko nga ikaw gayud magahatag sa imong grasya sa matag usa kanila, o Dios, sa tanang katalagman nga nahitabo sa kalibutan karon. Ikaw, Ginoo, magahatag og kagawasan, kalig-on
sa tanang katawhan nga naa nakigrelasyon kanimo, ug sa tanan nga wala pa nakigrelasyon kanimo, sa tanan nga wala pa nakasinati sa imong gugma, sa imong kaayos, sa imong pagkamatinud-anon. Ginoong Hesus, kaluy-i kaming tanan, kaluy-i ang imong katawhan, kaluy-i ang imong pinili, labi na sa mga kaigsuunan nako sa espirituhanong mga panimalay. O Dios, ligunon mo ang matag usa, padayunon mo kami nga magpabilin diha kanimo, ug ang imong pulong magpabilin ngari kanamo. O sa katapusan, O Dios, tipigi ang matag usa, tipigi ang matag panimalay, tipigi ang imong mga piniling katawhan, labi na diri sa Pilipinas, ug ang tanan nga mga katawhan nga naa sa laing nasod, lain ang mga Pilipino nga naa sa laing nasod, mga OFW nga naa sa laing nasod. Ginoo, tudloi sila sa pagsalig ug pagtuo diha kanimo lamang. Kini mao'y makaluwas kanamo, ug amo kang gipangayo nga mao'y mugiya, mutabang, muhupot ug mubadlong sa tanan nga amo ang nabuhat nga dili maayo. Lord, dalaygon ka, salamat niining adlaw. Bless your people. Bless and have mercy. Have mercy in us, Lord. In Jesus' name, Father, we praise you. Amen. God bless you.